Padayon karong gipaubos sa Alert Level 3 ang Mayon Volcano sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Bisan padayong nagkakusog ang seismic activity sa sulod 24 oras. Ubos sa Alert Level 3, posibleng mubuto ang Mayon Volcano sa musunod nga mga semana. Giabisuhan karon ang mga residente sa Albay sa dili pagsulod sa 6-kilometer radius nga permanent danger zone ug ang 7-kilometer extended danger zone tungod sa padayong hulga sa rock falls, landslide ug kalit nga pagbuto nga pwedeng mugawas ang lava. Matud pa ni FIVOLCS Director Renato Solidum, ang padayong tremors nagpakita ang heightened state of restiveness ang Mayon Volcano. Adunay 45 ka volcanic quakes o 277 rockfall events sukad alas 7 sa buntag ni atong Martes hangtod alas 7 sa buntag ni atong Miyerkules ang na-record. Mi-order na si Albay Governor Joey Salceda sa evacuation sa 12,000 ka mga residente. Ni atong Mayo 2013, kalit nga mibuto ang bulkan ug 5 ka mga mountain climbers ang namatay. Tulo ni ini Germans.